Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng pabalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Nina, ginaingon, mahal ko ang akong bana. Apan dili niya mahatag ang usa ka butang aron matibuok ang among pamilya. Mao nga sa hilom, nakasao ko niya. Mo kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo. May kalimtan. Lagi si mong pag-uulay, bita sa Nag-uol kit ka dong. Kay doon na ka-doktor ang atong giduol. O parehas naman ang resulta. Di gid ka makahatag og anak. Hindi ka buto sa ato. Atong istoryahan. Kung giingon mo ay palabis mo pag-uulay. Naibaw man ko ba nag-uulsad ka? Pero walang ni makipakita na ako. Lalaki mangut ka. Bida basta atol ta sa atong istorya sa kining kiniyak ko sulti no. Andam ko sa pagdawat ko unsay buot mahitabo pa. Unsay makabuot mong desisyon karon nga nasayran mo nga di ko makahatag og anak. Ramon. Dong Ramon. Ano eh? Ako yang ngay mag-uuli tabuha. Hindi ko makahatag og anak eh. Hadlo ko nga ito ka magitag anak sa laing lalaki. Ramon. Kung maabot nga niya na si mong unang-una dahil na magita rin yung kag anak sa laing laki. Ang yulan ako di mo. Magbuwag ta. Di ko gusto nga ang akong asawa makigtipon ako nga may anak sa laing lalaki. No. Dili na ako mabuhat ni mo dong. Mamambitang nag-uol kay ko. Kaya di ko makahimo sa pagbuti ni mo. Gusto ko nga makaanak ta. Pero ikaw ang gusto na ko nga muhatag na kong anak. Kaya ikaw ang akong pana. Gusto baya si Ramon sa iyang gisulti? Dapat siya gitunta ang mag-uol ug muhilak pag-ayo kay siya gud ang dunay apan. Di manggut ko makahimo pagbudhi niya, ma. Maong nagkuol ko. Kay matiguang yun may ini nga way anak. Ay, sa ato pa, di gyud masulbad ang imong problema nga magsagop mo og bata. Kay gusto magyud nimo nga imog yung anak ang imong amumahon. O, ma. Di ko anang manakupoy. Akong anak yun mismo ang gusto na akong amumahon. Sayon ra kaayo na. Muadto mo kanunay sa bahay sa Dios, sa simbahan. Luhod, ampo. Mag-ampo mo sa labaw makagagahom aron mamilagruhan si Ramon ug makahatag siya og anak. Mao na akong plano, ma. Muadto mi og
ug unta, mamilagruhan mi sa larawan sa atong Ginoo. Kana, muna'y buhaton ninyo, anak. Pero ma, kung dili gihapon magkaanak si Ramon, unsa may akong buhaton? Kanang pag-ampo sa Ginoo mo'y unaha. Muna'y plan A. Unya na ta mangitag plan B kung dili mo salir ang plan A. O ma, sige. Ingon anang akong buhaton. Daghan kay salamat sa imong tambag, ma. Daghan namin lang Luso Santos Tumidoo. Ang iyuan itong tabang. Apan, ang yutatagi milagro na Di lang kita magpagawak paglaong. Pasing pa di ay, maluay ra nato ang Ginoo, iyatang milagruhan. Balik ko doon, doktor eh. Mangutan ako kung sa'y maayong vitamina nga akong imnon para makaana ko. Ah, sige dong, buhatan na. Kay ako, dili ko muhuno og ampo sa Ginoo nga unta. Iyatang hatagag milagro. Dili gid ko muhunong tong Ramon. Mao ba? Gaw nila? O, kao, Kinkin. Mitumar naman si Ramon anang tanang klase sa vitamina, uy. Aron lang lagi siya makaanak. O, ako sab. Halos matag-adlaw nga tanan nga na ako sa simbahan. Aron pag-ampo nga unta. Milagruhan mi ni Ramon og makaanak mi, pero... Wa man jud, uy. Noy, gaw, no? Ay, kini, usarag yun ang buhaton mo, ano, no? Unsa Aron man? makabaton mo anak, gaw. Unsa man gaw? Kung wag na ipik na yung pag-ato dito, kanang inyong plano ba? Kanang plan A, wag na ipik. Oh. Layat mo sa plan B. O, unsa man ang plan B, ha? This Gaw? is money, ha? Unsa ideya nimo? May ideya ka? Ha? Yes! Doon na kayo. Unsa lagi ka? Unsa pa? Anak pa anak sa lang laki. Oh. Pangabit. Gaw, Kinkin. Kana mo inindot kayong buhaton gaw. Aron ka mamabdos. Kay kana si Ramono nga imong bana. Mapudpud na gisa ng imong tuod pag linuhod sa simbahan, no? Di gyud. Di gyud ka makaanak ni Ramon. Pero Na. asa? Asa man ko mangitag laki nga mo paanak na ako, ha? Ay, nalimot ka ni Jonas? Nga imong kababata? Gadako ka ito gusto ni mo? Limot ka? Uy, Hmm. nagmuyab bang ganito na ako sa una. Pero walang na ako sugta. Kaya di man ko ganahan nga makauyab ko. Ako resang suod. Mauto nga may larga siya sa Manila. O, so kada to, ako'y balita pa ko na uli ba siya o Uy, hagbay ra sige sang nauli gaw. Na. Ana siya oy. To sa speakers lungsod puyo sa yang uyuan, siyang tiyo. Mamao ba? Adto pa anak niya. At bebe, atoan ko siya. O sultihan ako bahin sa imong problema, ikaw, be. uy, maluoy mapag ko sa kumpa na, uy. Ay, ato ko, si man. Kaayo. Buutan lagi. Pero, wise guy. Wise sud ang lagay. Busa ka na ang buhata, day. Aron ka baton kag anak yun niya. Kawag lingon yun yung anak. Mao ba? Dili makaanak ang iyang bana? Og ari siya magpaanak nako? Mao ka na doon, Jonas. Og nasayod ko nga dako ka og gusto niya. Busa, higayon mo na kini. Matilawan mong babae nga imo nagustuhan. Unya. Musugot ka siya? Awoy! Gani kong gisugo nga pasultihan ko. Hatagi ko si mong number B. Kaya ako nga ito niya. Sige na, hatagi ko B. Ako na hatagi siyang number B. Kay ako una mo tawag niya. Sige na bayot. Hatagi ko sa cell number ni Nila. Abin mo, Jonas. Kundi palang tungod nga, gusto kit ko nga makaanak. Digit ko masugot nga, may tabo ni. Ug ka na ang gikalipay ko, Danila. Bahala og dili ka maasawa. Basta, makaanak lang ko dihan nimo. Basta mao na to, ha? Kung makaanak na ko nimo, ayaw pagsamok na mo, ha? Bata ra ba tuyo na ko nimo? O lagi day. Promise.
Doon na ta sa motel. Diyan na taday. Tana. Sige. Manaw na taning auto. Tana day, lami kayo day. Sige, Tana, Jonas. Ilo na po ini. Ni mo magkakilap. Utaas na mo kina. Ikutan ng baba ni mo eh. Di pa kinatantong ang kaywa pa manay batang ni Aki. Kung ba na rin agit. Ako nang ikuan ng kilami na kayo. Sige. Tay pa. Ubuan sa na kong brief ha. Jonas, wow. Katambok sa imo. Kataas. Tukta ko, Ki. Oh, gagahi. Kalayo na sa kumpanaan ni. Oo. Kalami. Nila. Kasagay sa kong papangig. Kakukot sa imo sa kong baba. Ako na rin ikuan. Sige na. Sige na. Nahigla na ko. Sige na, dayon. Abo lang hinayon. Sige. Ay, kawit. Ay, minagaptos man. Marag nagisi. Jonas, akasakit. Pasod. Akasakit. Kana. Jonas. May nahitapugin naman ni Jonas na ito ni Kayuna ug nausban pa kini sa makadaghan hangtod nga nagsabak ko ug gipatuo ko nga akong bana nga siyang nakapamagdos na ko. Nalipay sa taon siya. Tuo siyang gimilaguhan mi. Ako na rin naluoy sa pobre nga nagmata in town of morning. Mga katumang kasama ang kaagin ni Nila din hining tulumanon. What's the style? Pobre nga nagmatalag morning style. Kini mong sugilanon gisuot ni J. Badayos dalit sa RMN drama.